The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians 3:2 says, set your mind on the things above, not on things on the earth. Revelation 2, verse 10, be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. 2 Timothy 4, 7-8, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but to all who have loved his appearing. Psalm 23, verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Verse 2, he maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. Verse 3, he restores my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Verse 4, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Luke chapter 9, verse 23. And he said, he is the Lord Jesus Christ. He said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw gikinahanglan ang atong hingalan sa atong mga sala. Kung nakabuhat kita mga sala ning adlaw, gikinahanglan nga kini atong isugid ngadto sa Dios nga Amahan. Agi kana og sunod sa pulong sa Dios diya sa 1 John 1:9 nga nakaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, you are still an unbeliever. Giawhag ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing mayong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. This is the most important decision, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diha sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong nga Dios, niya kami sa imong presensya na usab nining adlaw, dili kami takos magaduol kanimo. Salamat o Dios unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi nga imong gilugwayan pa. Buhi pa kami nini among lawas, di mailan o Dios nga ikaw anapay plano sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami sa among pagpadayon
pagtuon sa iyong pulong ning adlaw. Pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, kaninyong bag-o pa na nakasuhay nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome kaninyong tanan. Kaninyo sa mga igsoon diyan ni Kristo. Here we are again sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og practicing our Christianity. Ang atong pagbansay sa atong pagka magtotoo. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. First of all, ni ay mga prinsipyo nga atong mo'y basihan nato sa atong padayon sa pagtuon. Okay, unas tanan, kung tuuhan ta si Ginoong Hesukristo, once we believe in Him, iya kitang isud ngadto sa bag-o personal nga relasyon ngadto sa Dios, ingon nga mga sakop sa iyang harianong panimalay. Okay? Niya nang higayon nga atong ituan si Ginoong Hesukristo, ang Espiritu Santo mo punit kanato ug mo butang kanato ngadto sa atong pagkahiusa, pagkadugtong kang Ginoong Hesukristo. Kanang pagkahiusa nato kaniya ni Ginoong Hesukristo, that's forever. Okay? That can never be removed. Once and for all, ikaw ug ako nga mituo kang Ginoong Kristo luwas. Now, gawas pa niya, gitawag na kita nga bag-ong tao. Okay? Ang atong bag-o nga pagkatao, pinaagi sa pagtuo kang Kristo, maoy nakahimong madawat na kita nga sagupon sa Dios. Sanglit, gibayra naman ni Kristo ang bili sa pagsagop kanato. He already bought. He purchased. Mantun pa sa Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Misagop kanato ang Dios ngadto sa iyang panimalay, apan ang atong kahimtang isip mga anak sa Dios, ingon ni ana ang pagkabug-os o katinuod sa atong pagkatao, pisikal, ngadto sa iyang panimalay. Galatia 3:26 nagakanayon, pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakihiusa ninyo kang Kristo Jesus. Mga anak sa Dios, harianong panimalay sa Dios, mga manununod sa tanan nga gipanunod ni Kristo. Mao kini ang kabilin ingon nga mga Kristohanon, ang atong napanunod pinagi kang Ginoong Hesukristo. Now, gumigyan kay kita mga anak man sa Dios, pinagi kang Kristo Jesus, atong madawat ang daghang mga panalangin dinhi pa sa yuta, ingon man dito sa langit. Galatia 4:7 nagasulti, busa dili na kamo ulipon, kundi anak na. Og tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. 1 Pedro 1:4 nagaingon nga og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw, gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Now, bisan pa og
kapila kita may sukamo do mapakyas ingon nga mga magtotoo, even though how we fail. Dili og dili nagayod matangtang ang atong kaluwasan. Di man inana. Magpabilin gayod kita kanunay nga mga anak na sa Dios ug mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. So, dili na gyud mowa ang atong kaluwasan. Okay, prinsipyo na. Now, sa dihang pakyaso nato ang Dios, ingon nga mga Kristohano, tungod sa atong way paghingalan sa atong mga nabuhat ng mga sala, pakyasta sa pagsugid, o makadawat kita litra nga F sa atong report card, sa atong pagkamagtotoo, luwas paghihapon kita. Okay? Wala kita mabuhat aron palagputon kita gikan sa team sa Dios. Magapabilin gayud kita kanunay nga mga sakop sa iyang panimalay. Bisag unsa ka daghang higayon o unsa ka grabe ang atong pagpakyas, aduna kitay usa ka tim-os nga pagkasiguro nga kahimtang diha sa Dios pinagi kang Ginoong Hesukristo. Nga sa diha nga maluwas kita, luwas gyud kita sa kanunay. We are always saved. Okay, timan ina. Ang Dios nagasulti sa ingon ini. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili na gayud sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Juan 10:28. Ingon sa atong pisikal nga amahan, magpabilin gayud kana siya kanunay nga atong physical nga amahan. No? I mean, I'm talking about the earthly father nato, physical nga amahan. Bisag gisagop lang kita, human kita mahimugso, ug wa gani kita makakita kaha kaniya, ingon usab niya na ang atong espiritual nga amahan. Magpabilin gyud siya nga atong amahan gikan sa higayon sa atong pagkaluwas hangtod na sa eternidad. Bisag unsa pay atong pagabuhaton, bisag ato pagani siyang ingnon nga dili kita luwas. Abigod nimo, ang atong kaluwasan wa mag-agad ka nato. Kini nag-agad diha sa atong hingpit nga manluluwas kang Ginoong Hesukristo, a perfect Savior. Naghanapag yung mga Kristohanon ang nagapasipala sa Dios tungod sa ilang pagdahom nga sila ang hinungdan nga makatangtang kunuhay sa ilang kaluwasan. Sa in English pagkasulti, they think they can cause the loss of their salvation. Di ba ka na pagpasipala sa Diyos? Paminaw. Wara bagyod tay mahimo. Uwa tay nahimo aron atong maangkon ang kaluwasan. Wala. Ingon man usab, wa tay mahimo aron matangtang kinigikan kanato. Nakalimot ka na ba nga ang kaluwasan usa ka grasya nga gasa gikan sa Dios? It's a grace gift from God. Dili ang Dios ang gitawag nilang Indian giver. Dili. Nga iyang bawion kanang iyang hinatag nga mga gasa, dili ingon ana ang Dios oy. Unsay giingon pulong sa Dios diha sa Episo 2:8-9. Kay pinagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Klaro man kayo na, tinaw kayo. Diba? Dili pinagi sa atong mga binuhatan. Well, naipilusopong mga tao nga moingog Vic, kung imong hangyoon o pangayoon sa Dios nga magpaluwas ka, luwason ka niya. So,
Kung imo po siyang hangyoon nga, biyaan kaniya, biyaan po kaniya, di ba? Ang imo rang mahimo, mao ang paghangyo kaniya, ug biyaan kaniya, di ba? Well, higala. Paminaw maayo niini. Igasubo ko sa pag-ingon nimo nga sayop ka. Hingpit, kumplito gyud kang pagkasayop. 100% kang sayop. Abi nimo nganong sayop kay gala. Patubago natong Biblia. Okay? Let the Bible answer your question. Ang Diyos mismo nagaingon diha sa Hebrehanon 13:5, dili ko gayod kamo biyaan o talikdan. Patigali mo ingon na sa kao, pananglitag mo undang ko sa ako pagtuo, o din ako mutuo. O pananglitan o magduha-duha ko, luwas bagyod ko. O kaha, makabuhat ko, grabe o ngilaan kaing buhat nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga di nagyug ko lagmit maluwas ini. Paminaw igala. Ang atong kaluwasan nagaagad lamang sa Dios, wala mag-agad nato. Ug ang Dios nagasulti og dili o kamubiyaan o talikdan. Ang dili gyud. Basta never means never. Susublion ko sa pag-ingon, wa tay sarang mahimo aron matangtang ang atong kaluwasan. Wala. Ingon kahingpit ang pagkamatinumanon, pagkamatinuoron, ug pagkamasaligan sa Dios. Bisan pag imong ilimod ang pagkaanaay Dios, bisag ilimod ang atong pagaluhas, ang 2 Timoteo 2:13 na kanayon, kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Kay, paminaw, kay kung ilimod kita sa Diyos nga Amahan, kita mga sakop sa iyang harianong panimalay, iya pong ilimod si Kristo. Kung mo ka na, dili ka na niya mahimo. Dili siya makahimo niya na, kasabot ka. Diha gyud sa higayon nga ibutang kita sa Dios ngadto sa iyang harianong panimalay, pinagi sa atong pagtuo kang Hesus Kristo, siguro og bug-os na gyud og dayon ang atong pagkabutang, pinasikad kana sa iyang pagkamatinumanon. Sabta gyud. Ang Roma 8:14-15 na kanayon niini. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios pinagi sa pag-ingon, Amahan ko. Ingon nga mga sakop sa panimalay sa Dios, magakinabuhi kita sa eternidad dito sa langit. Mao kanay saad sa Dios. Mutuo ka ba niya ng maong saad o dili? Imuha na ka ng pagpili. Mutuman gayud kanunay ang Dios sa iyang mga saad. Prinsipyo na. Now, ang Dios makiangayon. Okay? Perfect justice. Iyang gihatagan ang tanan og matag usa ka kahigayunan nga maluwas. He gives everyone every opportunity to be saved. Ang omnisciente, pagkasayod sa tanan, omnipresente, pagkaana sa tanang dapit, og omnipotente, pagkalabang makagagahom nga Dios. Dili gayod masayop. Dili gid siya masayop. Bisag kanusa. He never commits a mistake. Og siya
dili og dili makahimo sa pagkadili makaangayon. He is incapable of being unfair. Ang Roma 9:14 nagkanayon. Unsa may kasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Sa in English, emphatically not. Ang matag usa ka tawo nga nahimugso niining kalibutan na gihatagan og angay nga kayunan, equal opportunity sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Gawas lamang niadtong may kabilinggan sa pangisip o niadtong nangamatay nga mga bata pa kayo nga wa pay pagsabot sa konsepto sa kaluwasan. Sanglit makiangayon man ang Dios. Fair, perfectly fair. Og nagatagad o nagatratar man kanato pinisikad sa grasya. Kini silang mga klases katawhan automatic nga mahilangit ini kamatay ni ini nila. Ang ang pasabot kadtong mga bata pa kayong nangamatay nga wa pay kanang pagsabot sa konsepto sa kaluwasan. Alang ka natong tanan nga ana ay mental nga katakos, mental ability sa pagsabot, bahin o kaluwasan. Ang Dios kanunay gyung nagapaamgo kanato nga naay Dios. Aron sa ingon niya na ana kita kapilian kung buot ba kitang magpaluwas o dili. Sa higayon nga diin atong maamguhan nga malagmit na ay Dios. Mao ka nagitawag sa in English o point of God consciousness o ingnon ta sa maabot nga paghubad sa Visayan og bahin nga mudangat ang tao sa pag-amgo nga naay Dios. In English, point of God consciousness. Now, ang usa ka dili Kristohanon, an unbeliever, mahimong mudangat sa maong point of God consciousness. Samtang tingali nga kini siya higda bakaha sa yuta dito sa kalasangan asang dapita o tingali nagsudong siya sa nakidlap-kidlap nga mga kabituunan o nagasidlak nga mga buwan, nagasidlak nga buwan o kini siya makaamgo nga naagyo mas labaw pa kaniya luyo nining tanan. Ang gisulti sa Salmo 19:1 mao kini. Ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Tingali anay usa ka dili Kristohanon nga nagtuon bahin og ebolusyon diya sa klase sa siyensya o makamatikod og sayop sa maong gitun-an nga way katunga tao, katunga unggoy ang pagkatinuod nga naa sa iyang silinganan o nga naagyo mas labaw pa kaniya ang mibuhat kaniya. Now, ang Salmo 139:14 nagsulti. Gidaig ko ikaw, kay angay ka mang kahadlukan, katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. O tingali, na usa ka dili Kristohanon nga nagpuyo dito sa kabalangay o village sa bang nasura nga mahogikan sa bungtod ug samtang nagaawong siya sa kamatayon. Kini siya makaamgo nga gawas kaniya na agyoy mas labaw pa kaniya. Salmo 89:48 nagkanayon sa pagingon. Kay may taong dili mamatay, unsaon man sa tao paglikay sa Siol, ang ipasabot sa Siol, gahom sa lunganan. Karon, kung isalikway ta ang Dios sa giingon tao, point of God consciousness, masayran sa Dios nga kung ipadangat ang maayong balita sa kaluwasan nganhi kanato, wala ka ni kapuslanan
Inoon, kung muuyon kini o muuyon kita o magpositibo kita ngadto sa Dios, kung buot kitang makaila pagdugang bahin sa Dios, siguruhon gyud sa Dios ipadangat nga ri kanato ang maayong balita sa kaluwasan ug ipadayag gayud kini nga ri kanato. Kung sa atong kaugalingong pinulungan aron ato gyung masabdan kini sa tataw. Bisan kani kadtong mga lumlupyo sa dito sa kinapungkayan, kinabukiran o kinalayuan na gyud nga mga kalasangan, gihatagan kini sila sa angay nga kaygayunan. Equal opportunity nga makakat-on bahin sa Dios ug bahin sa paagi unsaon pagkaluwas. Paminaw niini. Kabubuton sa Dios nga ang tanang tao magkinabuhi sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Asa na nimo mabasa sa Biblia? Diyan sa 2 Pedro 3:9, tinaw kayo ang nag-ingon. Dili buot sa Dios nga naay malaglag, kundili ang tanan unta magahinulsol. Ang ipasabot, ang tanan unta maluwas. Kita nimo kabubuton sa Dios. Buot sa Dios nga ang mga dili Kristohanon magausab sa ilang mga una-una. Mo kanay buot sa sabot sa paghinulsol, to repent sa in English. Bahin sa pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas. Busa ang Dios mapailubon sa paghukom sa ilang way pagkamatinuohon, unbelief. Ginahatagan kini sila sa matag kaygayunan sa pag-usab sa ilang mga una-una bahin kang Ginoong Jesucristo. Ginoon, ilaha na ang pagpili sanglit naaman sila kaugalingong kabubuton, free will. Ang Dios mauman ang mihimo sa buhat sa kaluwasan alang sa tanan, apan ang gasas kaluwasan ato lamang maangkon kung ato kining dawaton if we accept it. So, sa di ka pa mo sugod sa pagtuon bahin sa kinabuhing Kristohanon, kinahanglang makasabot ka sa usa ka manungdanong pulong in English nga protocol. Ato naman ning gisgutan, no? Kini bang in English maning maong pong protocol. Now, una sa tanan, ang kahulugan sa pulong nga protocol mao kini. Ang pagbuhat sa hustong butang sa husto nga paagi. Doing the right thing in the right way. Ang Dios anay usa ka mabulukong paagi sa pagkinabuhi, sa espirituwanong pagkinabuhi, nga gitawag nato og protokol nga plano sa Dios. Ato lang unang itandi ang protokol nga plano sa Dios sa usa ka team. Okay? Ato lang ning itandi. Usa ka team sa bisag unsang matang sa sports, paugnat sa kusog, sa mapananglit sa usa ka team sa duwa nga football. Ang matag Kristohanon, apan way dili Kristohanon, ang matag usa ka Kristohanon nasakop sa team sa Dios. Okay? Inoon, kato lamang mga pipila ka Kristohanon ang angayang makasalmot sa pagduwa, sa mapananglit sa mga Kristohanon kinsa nagatuman sa mando sa Dios, sa pagtubo espiritual, pinagi sa grasya, ug ang paagi sa paghibalo bahin sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. 2 Pedro 3:18. Ato naman ning kutlo kanunay 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, mga Kristohanon kini atong gisgutan nga nang malahutayon o nagmasubayon consistently sa pagtuon sa pulong sa Dios, ubos sa ministry sa kapastor, kinsa nagatudlo gikas original nga mga pinulungan
from the original language. Kadto lamang mga Kristohanon nga nagapadayon sa pagpakigambitay sa Dios pinagi sa ilang paggamit sa paagi sa pagpauntol. Okay? At lang gigamit ng buong pagpauntol kanibang rebound balik sa sud sa dapit nga may gahom sa Dios. Unsa to'y nga nato sa English ni operational divine danosphere. Ang 1 Juan 1:9 mao kana ang paghingalan, pagsugid sa mga sala atong nabuhat ngadto sa Dios kamahan. Mao na rebound technique. Now, matudo sa diha sa Episo 6:11 ngadto sa 17. Paminaw, mao kini ang gisulti dinhi. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutana sa kangitngit. Kalibutan kini sa kangitngit. Busa dad-a ang tanang kaymanan sa gubat nga gikan sa Dios. O ginigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos ug ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan ug ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Klaro man kayo katong bat-bat niini, di ba? Now, ang mga Kristohanon nga wala magsulom sa tibuok nga taming sa Dios, whole armor of God, well, manglingkod lamang sa hinagdan nga lingkuranan, blitzers. Kini ato man lang gitandi kini sa paugnat sa kusog nga miyembro ka sa team. So kini sila maglingkod lamang sa hinagdang lingkuranan, mga sakop gihapon kini sila sa team. Sakop gihapon apan wa sila ipagsalmot. Tungod kay wa man kini sila musunod o mutuman sa hingpit nga protokol nga plano alang sa ilang mga kinabuhi. Ilang nadawat ang daotang mga sangputanan, consequences sa ilang daotang mga desisyon. Ang Dios mukuha sa mga kalig-on o mga kaluyahon, sa mga talento o mga gasa gikan sa mga tag-usa ka hamtong Kristohanon. Ug iya kining umulon, He molds them together aron sa pagpahimutang og usa ka hingnon ta playing unit kinsa makahimaya kaniya. Ang matag usa ka sakop sa team anaa niya ang katungdanan sa pagkat-on sa maong duha o sa pagdiniyos o bansay. Training. Rigorous training. Tinuod kung tapuon kini sila, ang mga sakop sa maong team mugawas nga mas lig-on kini kaysa matag sakop individually. O kining maong collective strength o kalig-on mo'y usa sa mga hinungdan alang sa mga simbahan nga lokal. Well, atong basahon ng Episo 4:11 ngadto sa 15.
o kini nagsulti. Ang mga gasa niya, hining niya, Espiritu Santo kini. Ang mga gasa niya mao, nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa mayong balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gihimo niya kini aros pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Hangtod magkahiusa kitang tanan in the execution of spiritual life. Diha sa pagtuo, okay? Hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo. Ang pasabot nili ini epinosis. Sa atong pagkahibalo may tungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Di na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban, pinagi sa mga tinghaga. Sa tinghaga ba na o tanghaga? Sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Now, ang Dios mupahiluna sa mga kahimuan sa tanan nga sakop sa nagasalmot sa team aron kini makapadayon sa ilang katulin sa pagbuhat ug justong mga kahimuan aron nila makabot ang kadaugan sa team as a whole. Now, ang 1 Korinto 15:57 nagasulti niini. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Una, ang protokol nga plano sa Dios anay iyang pamaagi sa autoridad. Ingon nga nanginahanglan ang usa ka team sa bisag unsang duha o usa ka coach. Di ba nanginahanglan man gyud ang team o usa ka coach aron maoy mo patukma o mo coordinate sa mga talento sa tanan nga magduduha. Mausab kung bahin sa espiritual ng pagkinabuhi. Ang Diyos mismo in the form sa Espiritu Santo mao nga atong coach. Kasabot ka? Gikinahanglan ang atong pagkapuno sa Espiritu Santo aron kita makatuman sa protokol nga plano sa Diyos alang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang ikaduha nga punto, ang protokol nga plano sa Diyos anay iyang pamaagi sa pagkukabildo, communication. Ang Diyos Espiritu Santo ingon nga magtutudlo. Kinahanglang makapadayag siya sa iyang pamaagi nganhi kanato. Now, ang pamaagi sa Diyos sa pagbayloay sa unahuna o communication, ang iyang playbook alang sa atong espiritual ng pagkinabuhi, mao ang Biblia sa iyang gininhawa sa Dios, divinely inspired nga original nga mga pinulungan. Gikinahanglan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa matag adlaw. Dili sinimana, dili makaduha sa adlaw Domingo, kundi sa adlaw-adlaw on a daily basis. Ang katarungan niya na iyanura. Ang pulong sa Dios maoy kalanon sa atong kalag. Sabtag yun na. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Na nas Mateo 4:4 o sa Deuteronomy 8:2. Now, so, ang pulong sa Diyos may kalanon sa atong kalag.
Usahay malagmit mo palta kita sa atong pagtuon, apan ang atong tumong o goal, kinahanglang aduna tay sundanan sa paghimo niini sa makanunayon, magbatasan sa adlaw-adlaw pagtuon nga makapalig-on sa atong espirituhanong kusog. Ang protocol, kini atong giduputag paghisgot, ang bahin kini sa protocol nga plano sa Dios. Ang protocol nga plano sa Dios, ana kini siya'y magdudumala o administrador. Ang giingong magdudumala, mao ang pastor. Kansang buhat, mao ang luyo-luyong magtutudlo kon coach. Ingon nga ang luyo-luyong coach, mao'y mo relay sa mga duwa gikan sa pango nga coach. Mao man usab ang pastor, ubos sa otoridad sa Dios Espiritu Santo, mao'y mo tudlo sa pulo sa Dios ngadto sa anaa sa ubos sa iyang otoridad. Sagad kitang pangutan og kinsa mang pastor ang tukmang pastor. Di man kita hingalan sa tukmang pastor, apan magatugan kita kanimo sa pag-ingon nga kinahanglang magabat-bat siya sa pulo sa Dios sa tataw ug sa husto nga paagi gikas original nga mga pinulungan. Kuno man ugaling ang susamang klases pastor sa inyong dapit, ana ay mga tapes, na ay mga DVDs, MP3 o mga basahon nga way bayad, libre, gikan sa mga doctrinal nga mga pastor magtutudlo sa tibok nasod. Okay? Sa tibok kalibutan na gani kini, it's worldwide. Ang protocol nga plano sa Dios, kinahanglang ana siya ay pamaagi sa mga solusyon. Ingon nga mga sakop sa iyang espirituhanon nga team, ana ay talaan sa ingnon tag 10 play options nga gitawag tawag na po ka mga paagis pagsulbad og suliran. 10 problem solving devices. Now, kung buot kitang makasinati og kadaugan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, ikinahanglan ta ang pagkaton, pagtuon, pagtuo, paggamit nining napulo ka mga paagis pagsulbad ug suliran. Hinatagod ni sa Dios kanato ang mga magtutuo. God's 10 problem solving devices. Abi nimo, kung wa diha ang mga solusyon nga gisangkap sa Dios kanato, na maparot, mapildi gyud kita sa atong mga kaaway nga si Satanas ug ang atong kinaiyang makasasala. Diba? Now, di ay laing punto din Ang protokol nga plano sa Dios, ana ay mga kaymanan o assets. Ang talaan sa mga kaymanan sa Dios, permanente. Dayo na. Yan ang higayon sa atong pagkaluwas. Gihatagan kita sa Dios og katluag siyam 39 nga mga kaymanan nga di na mabawi, irrevocable. Di na gyud kini sila mawagtang. Wala na makailog niini, apil na ni Satanas, dili na kini sila mabawi nga mga kaymanan, di na. Irrevocable. Nag-aapil nining maong mga kaymanan, maong kinabuhing dayon. Ang pagkamatarong sa Dios, ang pagpuyo sa atong lawas sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug ang Dios Espiritu Santo. Nagahatag usab kanatong usa ka kaymanan nga mabawi, revocable asset. Naay usa. Unsa man kini? Mao kini ang pagpuno sa Espiritu Santo nga matangtang sa dihang makasala kita. Mao nang revocable. Apan hingpit ang plano sa Dios. Perfect. Busa yanura ang paagi aron kita mahibalik sa atong pagpakigambitay sa Dios.
ug kini mao ang atong sugid, paghingan, pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios. Ug iya kitang pasayloon sa maong nabuhat ta nga mga sala ug limpyuhan kita niya sa tanan tang kalapasan o kasalanan. 1 Juan 1:9. Ug sa lain pag yung punto, ang protokol nga plano sa Dios ana ay pamaagi sa pagkamabungahon, productive o pag-alagad. Ang Kristohanon kinahanglan nga napun-an siya sa Espiritu Santo aron siya magmabungahon o makaalagad sa tuyo sa paghimaya sa Dios. Now, ang pagampo, ang paghatag, giving, o uban pang mabungahon sa kinabuhing espirituhanon, mga Diyos nung buhat kini sila. Kana kung gibuhat kini samtang napun-an ka sa Espiritu Santo. Kaya kung wala ka mapun-i sa Espiritu Santo, nagabuhat ka niya na, mahugra ka na og tawahanon nga mga binuhatan. Gitandi ka na sa kugon, kahoy o dagami. Nga kung imong sindihan ka na, duslitan mo sila o suway ganti. Now, ang napulo kapagis pagsulban sa suliran, 10 problem-solving devices, nga gisangkap sa Dios alang kanato. Mao kining mosunod. Okay, ako lang ning lakbitan. Number 1, rebound. Pagsugid sa atong mga sala. Ang ikaduha, pagpuno sa Espiritu Santo. Ikatulo, ang paagis pagtuo nga nagdaag pahuway. Faith rest drill. Kaupat, ang pagpahiluna sa grasya, grace orientation. Kalima, ang pagpahiluna sa doktrina, doctrinal orientation. Ikaunom, personal nga pag-ila sa dalangatan, personal sense of destiny. Ikapito, personal nga pahigugma, ang atong personal nga pahigugma ngadto sa Dios nga amahan. Ikawalo, ang atong impersonal nga paghigugma ngadto sa tanang katawhan. Ikasiyam, ang pag-ambit sa kalipay sa Dios, sharing the happiness of God. Ug ang ikanapo, ang pagkaokupado nato na ni Ginoong Hesukristo. Mao kana ang napo ka mga solusyon sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Now, ang protokol nga plano sa Dios ana ay pamaagi sa pag-apod-apod og mga ganti. Sa dihang mudaog sa Super Bowl, ang usa ka team sa football, na sila dihang pasidungog niini nga nasudnon nga kabantok, national celebrity. Ug dugang pag yun niya na, mudawat pag yun kini sila sing-sing nga ilang ikasuloob sa ilang tudlo sud sa tibuok nilang pagkinabuhi. Mao na ang ilang madapat. Kung moadto kita sa espirituhan ng pagkinabuhi, ang Dios mo panalangin sa usa ka hamtong nga Kristohanon, mature believer, pinagi og dugang nga mga gasa dinhis panahon pa. Yang atong panahon nga lugos niya mahanduraw. Di niya murag di siya katuo ba. Apan didto sa eternidad, ang mga ganti sa Dios alang sa hamtong nga magtotoo, mga katingalahan. Didto sa eternidad, paminaw. Didto sa eternidad, pipila lamang ka mga magtotoo ang paghahatagan o mga handumanan sa kadaugan. Kung mga trophy, isip mga inila o mga bantugang magdudua sa team sa Dios. Ang ilang masubayon nga kapangakuhan, consistent commitment nga sa pulong sa Dios, o ang ilang makugihon nga pagbansay sa ilang espirituhan o kinabuhi, mao'y makapatuboy nila dito sa langit, hangtod na sa walay katapusan.
kadtong mga magtotoo nga mipili lang sa pagpanglingkod sa bangko atol sa ilang pagkinabuhi din sa yuta, moadto man tinuod sa langit, of course. Samtang ang uban nagadawat sa ilang eternal nga mga panalangin, sila nabiyaan og igo ra kini sila sa pagsudong for their eyes only. Mo na giingon sa ilang pagkinabuhi din sa yuta, dili kini sila magamit sa Dios. Sanglit na pakyas man kini sila sa pagtuon, pagtubo sa pulong sa Dios. O may gana sila. O may gugma. Apan didto sa eternidad, mudawat kini sila sa hingpit nga kalinaw o kalipay at tubangan sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, bisan pa sa atong manluluwas nga si Jesucristo, apan wa kini sila'y mga ganti. Samtang gina ang akong gipasabot kadto bang wa lang magtagad sa pagtubo diya sa pulong sa Dios, mga losers, apan tuwa sila sa langit, apan wala kini sila'y mga ganti. Manang di sila makadungog sa giingon ay ingnon nga, well done my good and faithful servant, maayong magbubuhat, akong maayo ug matinumanong ulipon. Mao kini ang isultira ba sa Dios ang mga pulong sa kadaugan alang sa hamtong nga magtotoo, mature winner believer. Apan na sa bagang duot sa mga magtotoo ang makadungog niini mga pulong. Paminaw, gikasubo ko, lingkod lang mo diha, kay lingkod lang diha, kay wa ka man makakaton sa tukmang pagduwa, wa ka man gani gyud makasalmot sa duwa. Ako ka mangyatagan sa matag kahigayunan nga mulampos unta ka, apan wa man nimo panumbalinga ang akong pag-coach nimo. Ang tanang mga Kristiyanon mo sa langit, why question na? Diin didto wa nay kasakit, wa nay luha, wa nay kaguol, wa nay kamatayon. Kitang tanan mga Kristiyanon ang butong ipasabot niya na, kitang tanan maglipay na sa hingpit ng kalipay. Perfect happiness. Pananay daghan usab nga mga magtotoo ang mga pildiro tungod kay ila magisalikway ang plano sa Dios sa ilang mga kinabuhi. O man sila makatuman. Sobra pa sa daghan ang pakya sa paghibalos paagi sa Dios, ang protokol sa Dios, ingon man sa mga pasiuna sa Dios. Ang Mateo 16:27 nagkanayon, kay ang anak sa tao, na kini ang titulo ni Jesucristo sa iyang gitawag og hypostatic union. Okay? Kaya ang anak sa tao hapit na moabot, uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug niya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Ato ning ipadayon ugma. Di lang kita usab. Una mo hunong ug ato ning ipadayon sa hisgot ugma. So ayo si Piata ang pagsubay nini, ang sunod sumpay nini, magampo ta. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Ining lain usab nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Ubani kami o Dios sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Thank you, Lord.